Okay, good afternoon, good afternoon. Dito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando Espuntero ay nagbabalik. Kining kahaponon mga kaigsunan, gusto na akong i-greet ang akong mga kaigsunan, mga kabinanted pastors, kabinanted churches, Luzon, Visayas, San Mindanao. Atong oras karon ay alas 5:28 Pilipinas Standard Time. Shout out sa tanan nga mga viewers, mga loyal nga mga viewers, mga subscribers sa ako ang YouTube o sa FB page. O maayong hapon kaninyong tanan. O dili na ta magalangan, moadto na kita sa pagpadayon sa ato ang mga pagtuon sa pulong sa Ginoo. O kagahapon nahuman na nato ang part 81 sa mao nga The Gospel of the Kingdom. Ang atong subject dito mao ang the work of Satan o Satan characteristic. Karon ika-82 na kita sa maong main theme The Gospel of the Kingdom. Apan ang atong subject karon mga kaigsunan na Bisaya gid kayo, ang sayop sa universalismo. Ang sayop sa universalismo. So, the error of the universal church, no? So mao ni ato ang lantawon karon mga kaigsuan. Ani ang pipila sa sayop nga mga pagtulunan. Dali lang mga kaigsuan murag hang akong computer. Oy. Bakit kaya? Okay. So dinhi ato makita ug atong tukion mga kaigsunan ang mga sayop sa kining gitawag nga Universal Church. Ani ang pipila sa sayop nga mga pagtulunan nga angay hatagan o pagtagad nato nga mga missionary baptist or cabinet missionary baptist nga hugot nga gibaod ni Ginoong Hesus mahitungod sa mga pagtulunan sa mga parasiyo, no? Mateo 16, versikulo 6, mga kaigsunan naaduna gyoy mga pagtulunan sa mga parasiyo. Butang nga angay nga mahibaluan nga kini nga mga pagtulunan ang napasa karon sa kadaghanan sa mga pundok nga nagalungtad sa kalibutan ug aduna gidaghanon sa mga iglesia ang naghupot sa usa o duha o tanan sa mga sayop niini nga pagtulunan nga sa dili tiaw nakagamot, no? Nakagamot sa daghang huna-huna sa mga kadagkuan sa relihiyoso nga pundok nga tinukod sa mga tao. O kini malisod nga tangtangon o tanggalon tungod sa kusog nga impluwensya gala igsoon. Usahay kini usab nakatakod sa uban nga mga pundok nga gitukod sa Ginoo ug galing wala magpakabana sa katalagman niini. Busa mga kaigsunan na aware ta karon mga kaigsunan tungod kay ang Universal Church rampant na kayo sa ato ang palibot o kusog kayo ang ilahang impluwensya. Aduna dinhi siyam ka mga error o mga sayop mga kaigsunan sa kining katawag nga view o belief sa universal o universalismo nga theory mga kaigsunan. Number 1 dinhi mga kaigsunan, ang Universal Church theory nagtudlo mahitungod sa malokpanon nga iglesia o Universal Church. Kini nagpasabot nga ang tanan nga luwas nga tao nahimo nga membro sa iglesia nga gitukod ni Kristo bisan sila wala nabautismuhi diha sa gitukod sa Dios nga iglesia. So mo ni atong tukion karon mga kaigsunan, mo ni ang una nga sayop sa maong Universal Church. Ug atong tubagon karon dinhi sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Ang Biblia nagsupak sa maong paghangop nini. Pinaagi sa pagpasabot nga ang tanan dili madugang. Ang tanan dili madugang sa iglesia sa Ginoo
gawas lamang kung sila naghinulsol nituo og nagapabautismo sa iglesia nga gitukod ni Kristo Jesus, mga kaigsunan. Atong masabtan nini sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 38, o mo jump sa 41, nga ang requirements, no? Aron nga masakop ka, masundot ka sa iglesia sa ato ang Ginoo, kinahanglan na naghinulsol og nagtuo og nagpabautismo. Di imong mabasa diha sa Buhat 2:41 higala igsoon. Kung mo na kay na siya nga verse higala igsoon. So, mao kadto ang number 1 nga sayop sa universal nga nagtuo sila nga tanan kuno nga mga niluwas, mao nang gitawag universal, malupnganon, no? So, kining gitawag Catholic, universal gyapon na siya nga ang kahulugan niya na meaning Catholic, no? Ikaduha nga sayop sa universal galaigsoon, universal church theory, nagtudlo mahitungod sa kinatibuk-an nga pagpuyo sa Espiritu Santo, no? Kini nagtudlo nga ang tanan nga niluwas nakabaton sa pagpuyo sa balaan nga espiritu, isip nga katawhan sa Dios sa pakigsaad bisan sila wala mahi-apil sa pagpili. Mao nay pinaka-blunder o pinaka-sayop nila nga standing o belief, mga kaigsunan. O atong tubagon dinhi sa balaang kasulatan, kini gisupak sa gihapon sa Biblia pinaagi sa pagbutyag nga ang balaan nga espiritu dili madawat sa taga kalibutan. Atong mabasa dinha sa John chapter 14 verse 17. Palihog na lang ko ninyo og jot down og note, ay dili na kay nako ma-read dinhi tungod kay busy tanang cellphone. John chapter 14 verse 17 nga atong masabot dinha nga ang kalibutan dili kadawat sa indwelling Holy Spirit higala igsoon. Ang balaan nga espiritu diha lamang nagpakig-uban sa katawhan sa Dios sa pakigsaad, og siya diha lamang mupuyo sa iyang iglesia sa bag-ong tugon nga wala ang og wala sa uban nga iglesia, tungod kay ang uban nga iglesia hinimo lamang og tao. Oy, di palakpakan man nga hinimog tao, no? So ang pagka kanang gitawag nga very specific og pinasahi gayod ang treatment sa Ginoo dinhi. Although nga naay masabot nato nga general scope of kanang adunay general scope of the Holy Spirit, pero aduna poy pinasahi o special nga operation sa balang espiritu nga kanang gitawag indwelling Holy Spirit. Og ang tinuod lang nga simbahan nga gipanagihan sa ato ang Ginoo maoray gitagaan niya na kay klaro man ris Juan 14:17 nga ang kalibutan dili daw kuno makadawat niya na. Og wala po daw kuno sila giindwel. Mo na nga magsigi sila og kanta nga Come Holy Spirit, I need you. Kaya ang comforter wala dito sa ilaha. So mo na labing tinuod, mga kaigsuonan, nga ang iglesia lang gyud mooy gipuy-an tong iglesia nga si Kristo mo tag-iya niini. Imong mabasa diha sa Buhat 7:48. Buhat 7:48, dugan pang referensya sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16, o sa the same nga book chapter 6 sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 up to verse 20. Og ato pud niyang mabasa og masabot po nato implied din sa 2 Corinthians chapter 3 verse 17 og chapter 6 verse 16. Mo na ato makita diri, mga kaigsunan. So mo na to ang ikaduhang sayop nga atong nakuha dinhi. Hinumdumi nga ang iglesia lamang mao ang gihatagan sa Dios sa ihang espiritu, tungod kay kini lamang mao ang nituman sa ihang mando dinhi sa bag-ong tugon. Buhat 5:32. Buhat 5:32.
specific dito mga kaigsunan to those who obey them, no? Nga ang Holy Spirit gihatag lang ni adtong nagatuman. Dugang pa sa Juan 14:16 hangtod sa 17. So mao na ang mga cross reference mga kaigsunan. Kini mao ang iyang pinili sa ikaduha nga pakigsaad. According to Romans chapter 11 verse 5. O dugang pa sa Romans chapter 9 verse 23 up to verse 24. O dugang pang referensya sa 1 Peter chapter 2 verse 9 up to verse 10 mga kaigsunan. So, klaro tataw kayo nga wala gilabot in town ang uban nga mga grupo nga diin ang tag-iya ni ana o founder ni ana mao ang gitawag human founder, no? So wala gina puy o wa gina giindwell sa Holy Spirit. Ikatulo nga error o sayop sa Universal Church mga kaigsunan. Matod pa dinhi ang Universal Church theory nagtudlo mahitungod sa kinatibuk-an nga konsepto sa kaluwasan sa pagigsaad. Kini nagpasabot nga ang tanan nga tawo makabaton sa maong kaluwasan sa pagigsaad bisan sila wala diha mahiapil sa katawhan sa pakigsaad. So mo kini ikatulo na pod nga blunder og sayop nga belief nila mga kaigsunan. Og aton na pong tubagon dinhi mga kaigsunan sa Balaang Kasulatan, kini gisupak sa Biblia pinaagi sa pagtala nga bisan gani ang pinili mahimo nga dili makabaton niini kun sila dili magsiguro sa ilahang pagkapinili. Dayag kayo tataw kayo sa Balaang Kasulatan sa 2 Peter chapter 1 verse 10 nga make your calling and election sure. Make your calling and election sure. If you do these things, you shall never fall and you have the abundant entrance in the kingdom of God. So kinahanglan tagaan gyud pagtino ang imong pagkatinawag. So mo na mga kaigsunan ang uban na ginanghag ang uban, no? Adunay letter D sa ilang agtang ug ang uban kontento na sa ilahang grupo nga ipasakupan. Dugang pa dinhi sa 1 Peter chapter 4 verse 17 up to verse 19. Mao kana ang masabot nato nga wala gyud mo pabor ang Biblia sa ilang konsepto nga din tanan daw kuno naapil sa kaluwasan sa pagigsaad. Apan subo pamalandungon galaigson tungod kay ang atong oras di na manggid mutugot. Dinhi lang sa kukutob o gato ning ipadayon sa akong gikainguna adunay siyam ka mga error o sayop sa konsepto sa universalismo nga pagtulunan higala igsoon kay kita nga mga Covenant Missionary Baptist wala ta nag-embrace niya na wa ta nito tungod kay localized ta o separatist ang maong Baptist mao na nga atong i-repress o atong i-review ang maong mga backbones o doktrina sa Iglesia sa atong Ginoo aron dili malihis ang atong mga kaigsuonan ni galaigsoon. Kaya gapataka na lang og murabag kanang langaw ba nga purag langaw nga pulag lubot, no? O nga makakitag simbahan tungod kay hinimbahon lagi. Taka lag simba, taka lag sulod o kakumitar na sila noon og kanang spiritual fornication o either spiritual adultery galaigsoon. Tungod kay ang uban wala kabalo kung unsa ang kining gitawag nga doktrina sa universalismo. So nagkalala ning maong error nga dapat nato bantayan. Tulo lang to ka mga error nga atong na-take up karon og ugmang adlaw ato ning ipadayon higala igsoon hanggang sa muli magkita-kits tayo og ang Dios manalangin sa tagsa-tagsa kaninyo nga nag-view sa maong vlog nako karon. God bless your heart og bye-bye.